Maayong adlaw mga kaordinaryong Katoliko. Welcome sa atong uban karon diri sa atong YouTube channel. Sukdanan sa kamatuoran. Ako inyong higala si Amik Taglinaw. Maghatag kaninyo karon og usa ka anindot nga video nga diin makamatag yun ang atong mga kagsuonan ani nga mga dili Katoliko, especially ang mga Seventh-day Adventist. Ang ato karon nga pagahisgutan kining paborito nga sita sa Biblia sa atong mga higala nga mga Seventh-day Adventist umas giila nga mga Sabadista. Nakabalo man ta kung unsa jud ang ilang usa sa mga pinaka-paborito nga teksto diri sa Biblia. Makita sa Exodo 20 versikulo 8 paingon sa 11. Atong basahon ang Exodo 20 paingon sa 10. Kay naatay hatagan diri og husay kung kinsa gyud ang buot gipasabot niini, kining pulong nga langyaw o kining dumuluong, kinsa man gyud ni. Hatagan nato ni og hermeneutics nga pagpasabot ngadto sa mga Seventh-day Adventist. Akong basahon. Unsa giingon dire sa 10 sa verse 10, apan ang ikapito nga adlaw mao ang igpapahulay sa Ginoo nga imong Dios. Niini ikaw dili mo buhat og bisan unsang buluhaton. Ikaw ang imong lalaking anak, ni ang imong babaeng anak, ang imong lalaking sulugoon, ni ang imong babaeng sulugoon, ni ang imong baka, ni ang imong langyaw nga naa sulod sa imong ganghaan. Unsa daw? Apil nga dili mo trabaho aning adlaw sa adlaw igpapahulay ang langyaw nga naa sulod sa imong ganghaan. Karon ang pangutana, kinsa man ni ang giingnan sa Ginoo nga ang langyaw nga naa sulod sa imong ganghaan dili nimo patrabahoon? Kinsa man ang giingnan ani? Ang Seventh-day Adventist ba nga gitukod ra ni Ellen G. White atong 1863? Sila bagyod ang giingnan ani nga ang langyaw nga naa sulod sa inyong panimalay dili ninyo patrabahoon sulod sa adlaw igpapahulay? Ang tubag dili. Ang giingnan ani sa Ginoo ang mga Israelita. Walay apil ang Seventh-day Adventist. Akong balikon ha. Ang giingnan sa Ginoo nga ang langyaw nga naa sulod sa imong ganghaan dili nimo patrabahoon niining adlaw. Unsang adlaw? Adlawng igpapahulay. Ang giingnan sa Ginoo ang katawhan sa Israel, dili ang Seventh-day Adventist. Unsa man ang giingon dire nga ni ang imong langyaw nga naa sulod sa imong ganghaan. Kining langyaw nga naa dire sa laing hubad gitawag kini mga estranghero. Dili mga Israelita, dili sakop sa nasod sa Israel. Mao ni nga sugo ni sa Ginoo ngadto sa iyang unang katawhan ang mga Israelita nga giingnan sa Ginoo nga kanang langyaw nga naa sulod sa imong ganghaan dili nimo ni patrabahoon sulod sa adlaw igpapahulay. Klaro kaayo nga kining langyaw ang gihisgutan ani dire dili Israelita, dili sakop sa nasod sa Israel ang langyaw nga giingnan dire. No? Mao bitaw nga ato ning klarohon kay giangkon ra bagyod ni sa mga Seventh-day Adventist nga kini kunong langyaw sila kuno ni. Uy, dako kaayo nga joke nga ang kuno ni sa mga Seventh-day Adventist nga sila ni. No? Ang giingon dire nga mag-apil nga dili magtrabaho sulod sa adlaw igpapahulay dili mga Hudiyo, di kubot pasabot mga estranghero, dili sakop sa Israelita. Karon kinsa man ni? Kun mahimo lang ka, ikaw nga dili sakop sa nasod sa Israel,
mahimo ka nga langyaw, matawag ka nga langyaw, matawag ka nga estranghero, matawag ka nga dumuluong, kung ikaw dili Israelita, miadto ka didto sa lugar sa Israel. Mitipon ka didto sa mga Hudiyo, matawag ka nga langyaw. So, kay niadto man ka didto, dili ka Israelita, niadto ka didto sa mga Hudiyo, matawag ka nga estranghero, matawag ka nga dumuluong, matawag ka nga langyaw. Nganuman, niadto man ka didto anang lugara, niadto man ka ana didto sa ilaha nga dili man ka Hudiyo, so langyaw ang tawag sa imuha. Kinsa man ang gitagaan sa Ginoo og otorite nga mupugos anang langyaw nga dili mo trabaho anang adlawa, ang gitagaan sa Ginoo og otorite nga pugson ang langyaw nga nisulod diha sa Israelita ang mga Hudiyo. Karon, pananglit ako, wala ko niadto sa Israel, wala ko nitipon didto sa mga Hudiyo. Bisan og dili ko sakop sa Hudiyo, kay naara man ko diri sa Pilipinas, wala man ko niadto didto tungod kay layo man gud didto ilang lugar, dili ko matawag nga langyaw. Ang Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen G. White, dili pud na matawag nga langyaw kay diha ra man na gitukod sa Amerika. Si Ellen G. White, wala man na mag-adto dito sa Jerusalem nga didto siya magtukod ang iyang sekta nga Seventh-day Adventist. Akong balikon ha, bisan og dili ka Israelita, ang usa ka tawo dili Israelita, dili sakop sa Israel, pero wala miadto didto, dili gud na siya matawag nga langyaw. Matawag lang siya nga langyaw, matawag lang siya nga dumuluong kung ikaw niadto ka didto sa nasod sa Israel. Pareha ako, na ako dire karon sa Mindanao, niadto ko sa Luzon, langyaw ko ug moadto ko didto. Dumuluong ko kung moadto ko didto sa Luzon, kay dili man ko taga didto, taga diri man ko sa Mindanao. Pero kung naara ko diri sa Mindanao, diri ra ko nagpuyo, wala ko moadto didto sa Luzon, dili ko matawag nga langyaw kay naara man ko diri. Mao gihapon ang mahitabo sa bisan kinsa nga dili Israelita, kung wala ka niadto didto sa lugar sa Israel, dili ka matawag nga langyaw. Mao na nga sayop ang claim sa Seventh-day Adventist nga isuksok nila ang ilang kaugalingon nga sila kuno kining naa dire sa Exodo 20 versikulo 10 nga nag-ingon nga langyaw. No, dili. Kay bisan pa og dili ka Israelita, kung wala ka niadto didto sa Jerusalem, wala ka niadto ni tipon sa mga Hudiyo, dili ka matawag nga langyaw. Nga mauna nga giklaim sa mga Sabadista nga sila kuno ni apil kuno sila. No, sayop na. Nganuman, sumala sa akong giingon, kung naara ka dire nagpuyo sa imong lugar, wala ka niadto didto sa Israel, dili gyud ka matawag nga langyaw. Mao nga kung nagsabat-sabat ka dire, nagpahulay ka sa ikapito ka adlaw, wala ka magtrabaho kay nakikonek ka sa mga Hudiyo bisan og wala ka gisugo, dili gyud na epektibo. Nganuman, nag-awat-awat ra ka sa sugo sa Ginoo ngadto sa mga Hudiyo nga wala man kay apil. Naara ka diri sa Pilipinas, wala ka niadto didto sa Israel, wala ka ni pagtipon sa mga Hudiyo, dili ka matawag nga langyaw. Bisan pa og nagsabat-sabat ka dire, nagpahulay ka sa ikapito nga adlaw, wala ka may kaon og baboy, giklaim nimo nga Seventh-day Adventist ka, nagpahulay ka sa ikapito nga adlaw, wala gyud ang Ginoo magsugo sa imuha. Pero katungod nimo na nga imo man ang freedom of choice nga kana imong gibuhat, pero dili gud na masulod dire sa Exodo 20 versikulo 9 nga langyaw. Nganuman,
Nagsabat-sabat ra ka diri sa Pilipinas, nagsabat-sabat ra ka dito sa Amerika, wala kami kaon og baboy diri sa Pilipinas, wala kami kaon og baboy dito sa Amerika, pero dili ka matawag og dumuluong. Makonsider ra ka nga dumuluong, matawag ra ka nga estranghero, matawag lang ka nga langyaw, kung ikaw nakigtipon ni sulod ka didto sa ganghaan, ni tipon ka didto sa mga Israelita o nitipon ka didto sa mga Hudiyo. Pero kung naara ka diri sa Pilipinas, nagsabat-sabat ra ka diri, wala ka ni kaon og baboy, naara ka sa Amerika, nagsabat ka didto, wala ka may kaon og baboy, pero dili ka matawag nga dumuluong, dili ka matawag nga estranghero, ug dili ka matawag nga langyaw, kay wala man ka nakig-ipon didto sa mga Hudiyo. Hinaot nga nasabtan. God bless kanatong tanan.